higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasiugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo, padayon ang among paghatag, pagdaig ug pasalamat sa imong ngalan. Gipasalamatan ikaw namo diin kini nga programa Ginoo nagapadayon sa pagsulti sa kamatuoran. Daghang salamat sa imuhang paghatag ug kahigayonan. Panalangini ang mga nagapamati kini among ginapangayo tungod lang kang Kristo nga among manuluwas. Amen. Okay, mga igala, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa busab sanding dapita dinhis Pilipinas ug ngadto na sa nagkalain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ding atong programa through Facebook Live. Welcome. Maayong hapon ug maayong gabi kaninyong tanan. Okay, sama sa gihapon sa atong naandan, atong ibana ning mapipila lamang ka mga text messages pod ang atong cellphone. Okay, sir, mo greet ko happy birthday kang brother boy Hipgano nga mag-birthday siya ugmang adlaw. Boy, happy birthday gikan diri sa imong amigo nga si Junard. Daghang salamat Sir John sa pagbasa sa akong text. Naminaw gyud mi diri sa inyo kanunay. Okay, daghang salamat po sa inyong pagpaminaw sa programa. Sir, doon na mi ias pangutana ni. So dili usa ta ni kay naapamantay pangutana nga gipadayon na nato sa paghatag og atensyon, no? By the way, sa di pa ko mo irog ngadto sa unahan, Pastor Hill Idoluberio, gikinahanglan na gyud ni Ninong Josue Ilustrisimo ang Bible upat kuno ka buok ug duha ka alawiton. Iyang gikinahanglan, so ang kulang ana sa bayad iya dayon nga ipadala o gikinahanglan na niya kay mainang madan niya pag-adto niya sa San Andres kay ang nag-order ana tuwa didto unya may naapod ana diri sa Hibitngel. So Pastor Hill, og naminaw ka karon maayong gabi nimo diha uban sa imong pamilya. O niya gikinahanglan na ni Ninong Josue Ilustrisimo upat ka Biblia ug duha ka alawiton. O niya nabayran namang kuno ana ang pila ba to duha o unsa ka ang gipuno unya na lang og makaw na kay ipadama na dayon kuno ang bayad. Salamat Pastor. Okay, ato paning basahon ayong gabiin nyo pare John og pare Levi pare Nimini. Tinuod jud nga kamo upat pulos jud mo mga gwapohon. Gwapo pero ugma pa pohon. Hehehe. Okay, salamat pre sa iyo gipakatawa minimo diring upat da. Okay, thank you so much. Okay, good PM. God bless your program kuya. Agi kani kang Ma'am Chin Lagariza diha sa Anislagan. Naval, maayong gabi inyo diha Ma'am Chen Lagarisa, uban sumama ni Ma'am Ruth ni Sir Boy, imong papa, og nila ni Sister Emily, og ni Brother Binzon Lagarisa. Okay, sir, mo greet ko og happy birthday, unya happy listening sad kang Mercy nga kanunay gyung nagsunod sa inyong programa. Mura mangyod og seryoso ni siya sir kay bisan unsay iyang himuon itapad gyud ang radyo aron makapaminaw sa inyong programa. Salamat sa pagbasa sir gikan ni kang Rina Joy. Okay, daghang salamat Sister Rina Joy sa inyong
pagpaminaw sa atong programa. Okay. Rajon, kumusta? Dia si Balboy na nagsagit sa Diwa RB. Wa ko lumabasa sa bagong tugon nga may bautismo sa tubig ug wa pod ko lumabasa sa New Testament ang napulo ka sugo. Okay. Ato lang ni kanana ang ato lang ning tagaan unya ga tensyon ha sa kahanginan. So di pa man ni nato makuan ron, di pa man ni nato kay naapat tay padayonan pero sagdi lang no kay kini ni ang naatay panahon mo text ra unya ko kung Di apod na sa tuang kuan Berjon sa tuang Facebook live gi pangutana po na dire. okay, nya di na dire ko man ni mura og ang nagkuan na ni taga ako ning sangay si John diha sa Naval sa Katmon no. So di naman na dire pastor. O sige mas maipod nga imong ikuan. Diha na lang si Mao magagapon ni. Sige kay ato ning taga-anig atensyon kay nga no giunsa ba ni kinis Balboy na kuan ni mao man ni giingon ning Norman Salidaga sa una nga mahadlok gud kuno kos pangutana aning Balboy na adto og DYRB. Unya ning tunga na pud ni ron kay kini Gus Balboy na kanunay niya ning labi ng 2,300 ka mga adlaw himo-himo ora ko ron murag Adventista pod mo iya hagyod nga birada unya sagdi lang kay naanad naman tanan ng mga birada-birada nila. Anya ang problema lang kay akong giingnan is Norman Salidaga nga ingna si Balboy na nga mag-meet me. Mingaw pa man postong ang gabi naunsaon ta man Anya koto bragin na diha. Okay. Ato paning basahon. Sir ingon sa mo gihapon ni dating gihapon ni nga kuan gihapon ni husayunon gihapon ni des Biblia. Okay. Well, mangigala aron makadaginot na sa atong oras sa dili pa si Brother Libby magaiban og text message sa iyang cellphone ipalihog ragog kog liili una dinha pastor kay aron na ato ning matagaan og insaktong atensyon kining gi-text ni Brother Mamer kay importante masagid pod ni. Ay palihog kog kuan una diha pastor Okay, salamat Brother Jono. Nya may gabi diha sa tong mga higala nga suking tigpaminaw nato nga nabot sa tong Sibya pinagi sa radio gingon man sa ato ang Facebook live no nga dunay mga nagsubaybay sa kanunay nato. Welcome nining atong programa sa kahanginan. Unya dinhi karon sa ato ang monitor diya atong makita karon nakig-uban sila si Gerardo Lubitania sa Australia. Ay dade maayong gabi nimo diha dade sa Australia uban ni Mami Banji ug sa inyong mga kabataan. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan diha. Unya diya sab sa message nga gipabot. Good evening brother, good sound tonight. Okay, salamat kay feedback no nga inyong gipaabot dinhi nato karon. Unya diya usab si Jumel Samunte Arsenal diya usab sa message maayong gabi mga igsoon. God bless to your program. Okay, salamat kayo no. Unya diya usab si Brother Joseph Kimno. Diya usab sa message maayong gabi usab diha kaninyo sir og Pastor Joel and Pastor Merjon. Og sa tanan nga naminaw karon og sa nagview karon. Maayong gabi mga igsoon og salamat sa inyo nga pagtagad sa pulong sa atong Ginoo nga ginasibya sa iyang mga maayong mensahero diri sa kahanginan. Igsoon padayon ta og lahutay sa walay kukaluya. Padayon ta igsoon. Salamat sa pagbasa pastor and God bless sa tanan. Okay no, niya di usab si Robelin Villaganas Necesario di usab sa message. Good evening sa inyong tanan. Di usab si J1 Wonder Logo. Di usab sa message. Good eves. God bless sa program watching from Thailand. Mayong gabi sa taga Thailand karon nga nakig-uban nato no sa pag Okay, salamat kani antay viewers karon gikan sa nasod sa Thailand. Unya diya sa message si Brother El Mudam Flores sa Tubuso. Diya sab sa diya yang message Brad John og Brad Libby maayong gabi ninyo upat og sa tanan nga naglantaw sa FB live og sa tanang sa nag Palaminaw. Okay, salamat kayo Brother Modam no.
O niya, di karon ato pong nakita si Arman Barcinas Estrella de Naiga, di asab si message, mayong gabi sa tanan. God bless sa tanan nagapaminaw sa inyong program. Di usab si Rosindo Sapanta, iyang mensahe, mayong gabi sa tanan. Di usab si John Ray Punay, mayong gabi ninyo tanan diha sa station. O mayong gabi sab ninyo diha, no? O niya, naisumpay siyang message, greetings from Punay family. Okay, salamat kay sa inyo nga pagpaminaw, pagsunod sa itong programa dinhi sa kahanginan. O niya, ang atong mga nag-view karon nga wala nag-message, ato laning tingbon no niya, og basa sa panahon na inigtubag sa pangutana. So akong ibalik ang panahon diha nimo, Brother John. Okay, Brother Levi, iban-iban ni puna diha pod og pipila ka mga text message diha sa imong cellphone. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga suki, mga pinilangga nga tigpaminaw. Atong tanan gabi. Okay, atong cellphone karon. Okay, ingon ana man gud na igsuon nga may kamatayon sad gayud ang tao, kay sa buhi pa siya nining kalibutan na gipili niya ang daan nga dili maayo o para niya maayo man to bitaw. Mao ang Bible, Biblia gituga sa Dios kadang Timoteo 3:16 nga dako kaayog mapuslano nagtug-an sa kamaturan aron magiyahan ang tao siyang kinabuhi nga mahingpit sa iyang pagtuo sa Ginoo, apan kay gidumilian man sa kadaghanan ang gusto nila anaalang gyud sa daotang buhat. Okay, gikan to kang Brother Joseph Kimno. Ato pring tanawon ni pasiyay mensahe kay tungod igsuon ang pagkinabuhi nimo dinhi nining kalibutan nga puro lang daotan o tampalasan, masalawayon og di maayo naas mga kahilayan. Puros mga daotan halos nagpakasala man. Mao bitaw nga miingon ang Ginoo, ang bayad sa sala mao kamatayon sa Roma 6:23, mao na igsoon nga mamatay lang gyud gihapon ang tao, kay maumay iyang gipili, kay wala man niya pilia ang kaluwasan. Mao na igsoon mauna nga karon samtang buhi pa alagad si Ginoo og magbuhat kayod og maayo. Okay, ato pa ning tanawon. Good evening, Pastor. Naminaw na pod mi diri sa tarong Uno. Dodong, salamat Dodong, no? Diha sa Barangay Tarong sa inyong pagpaminaw. Okay, ni ay minsay pagid si Ba Joseph, sir. Si kinsa kahana nga Mark John sa Taytayan nga sige og great sa akua. Wala man ko makabantay ana niya, sir. Pero mas maayo sad nga naminaw siya kay makabati sad siya sa mensahe sa Ginoo. Na posible sa ako lang ning ubos nga pangagpas kanunay magod ni mo contribute si Brother Joseph Kimno. Una nga nakuha sad ang atensyon ni Brother Mark John nga iya na lang pod i-greet si Brother Joseph Kimno. Base pod og si Mark ako na lang pangagpas lang. Base po si Mark John og nakaila niya Brother Joseph pula pa. Yes, unya ang ako lang god kay kugihan mo ni si Brother Joseph mo contribute. Unya si Brother Mark John hinay-hinay pod nga nitoy hakaw nga mo participate pod sa atong programa. So bilang sa ako lang ning pangagpas, murag panimbayan na lang pod ni Brother Mike John sa kang Brother Joseph. Kini pa itong basaw ni kang Brother Tato Sotelo sa Lower Kagagan. Brad, good PM. Ako i-greet ang nag-birthday nga si Isaar Barintos og sa tanan akong mga silingan nga nakabati sa akong palanog. Gikan to kang Brother Tato Sotelo. Okay po, mga yung gabi ninyo tanan diha sa radio station. Ako lang i-greet ang ako ang mga silingan diri nga kanunay nagpaminaw sa inyong programa from San Jose. Amay ni. Okay, si Brother Amay. Imo ning number, Brother Amay? Hindi na ako ni Iriso, no? Reply lang palihog. Imo ba ni number? Karoon nato ikapunbok. Good evening, mga pastor. Naminaw na pod mi karon diri sa Duong labi na diha sa Sitio Luok. Naminaw pod sila diha ni Ninia Jimmy
Salving, Abel, Orwin, Mira, Mirasol, salamat. Okay, salamat po sa pag-text nyo ug sa inyong pagpaminaw. Nga pag yun ito basahon, maayong gabi ninyo diha. Tanan bad, pag sarag yun, may makatext ninyo. Pero kanina yun ming nagpaminaw ninyo, matagami gabi. Salamat, Brother Berting ni. Salamat po, Brother Berting sa Biliran Province, no? Okay, good evening mga pastor. Namina na po mi karon diri sa Doong, labi na diha sa Sitio Look. Naminaw sila. Okay, kaduha niya ni Gisend ang iyang mensahe. Ato po yung basahon, kusog kaayo kadiris balay Ilmer Lacerna ni. Okay, diha ni sa takop, no? May gabi ni Brother Elmer Lacerna. Salamat nga gipalanog po na nimo diha ang imong sound, no? Salamat kaayo. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutana. Okay, daghang kayong salamat, Brother Libby. Ato ning padayuna ni pag hisgot ning gi-text diri ni Brother Mamer, no? Bilang follow-up question magud niya nga siya usapod ka Kristiyano, bilang Katoliko nagtuo siya nga sa pagbalik ni Kristo ug unya mga buhi ug patay ang dad-on dito sa iyang gingharian. So atong gipasabot ni nga wala gyud patay pag anhi ni Kristo nga iyang dad-on sa langit tungod kay ang mga patay iya mang pagabanhawon. Og sa diha nga ato ning gipasabot na follow-up question ni Brother Mamer mao ni. Good AM sir, kagabi naminaw ko, by the way si Mamer gihapon ni. Gusto man di ay sa Dios nga buhay ang tao nganong mamatay pa man ang tao kay buhi man di ay ang iyang dad-on sa iyang kaharian. Salamat sir. Okay, daghang kayong salamat Brother Mamer. So kagabi ato na nga gihisgotan, no, nga sa dinha nga ang mga matarong pagabanhaon og ang mga buhi nga maabtan ni Kristo tagaan sa kinabuhi og sa lawas nga dili na madunot og dili na mamatay. Og unya ang pinadayag kapitulo 11 bersikulo 12 naghisgot nagingon unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nagingon kanila sa kakamungari og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Buot ipasabot nga ang mga daotan makakita ug makasaksi sila sa mga matarong nga gisapuang sa mga panganod paingon sa langit. Well, ang ato karong susihon usab karon si kinsa man gyud niini ang dili makaadto sa gingharian sa langit, no? Mao ni ang ato nga susihon sumala sa gipasabot dinhi sa Biblia. Kana ba kini siya ato na lang ning gipakatay kay aron nga masubaybayan sa tanang mga naminaw ug unya mahibaloan nila ang kutay sa kasaysayan sa pulong sa Dios nga gipasukad o gipasikad dinhi sa balaang kasulatan. Karon sigbalikan nato ang pinadayag 11:12 nag-ingon unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila sa kakamungari og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Busa kung atong tan-awon pag-ayo ang Biblia, ang destinasyon sa mga matarong ug sa pagbalik ni Kristo pagadad-on didto sa gingharian sa langit. Hinuon sa atong kapanahunan karon dunay nagdumili ug dunay na malibad nga daan nga sila moanhi ra gid dinhi ning yuta di gyud sila moadto og langit. Unya ang atong nahibaluan sigon sa atong gibasa nga ang mga taong magtan-aw sa mga matarong nga gidala dito sa langit gideklarar gyud na dinhi sa Biblia mga kaaway. But ipasabot dautan dili kasali, dili kauban sa iya sa Ginoo. Og unya kung atong tan-aw dinhi kinsa man gyud kining dili makaadto o dili makasulod sa gingharian sa langit. Kung atong basahon dinhi sa
gihisgutan sa balaang kasulatan kung kinsa man ang dili makaadto sa gingharian sa langit. Nag-ingon din Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 27, apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakak, kundili sila lamang nga nahisulat diha sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. So ang Biblia nagsulti, nagpasabot nga dunay gitawag the Book of Life, basahon o libro sa kinabuhi. Unya gihisgutan dinhi nga didtos gingharian sa langit walay bisan kinsang pasudlon nga mahugaw. Unsa maning kahugaw ang gihisgutan kanang dili ka na makakaligo og pila ka adlaw muning kahugawa? Timan nga ang sala mo'y naghatag og kahugaw nato diha sa atubangan sa Ginoo. Bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway. So di magyud na kalikayan nga naagay mga kinaiya nga laway kaayo, no? Nakadungog ko gyud dugay-dugay na nga dunay nakakaplag og mga kuan ba kanana ang mga kabtangan naa siya'y mga pambot nga dagko, pero sa akong nabatian nga ang iyang mga sakop pakanon usahay og panos, pabawnan og panos. Timaan ra gining kinaiyaha nga hilabihang kingil ara kay pagtan-aw niya sa iyang mga tao, mura naman hinuon og baboy nga iya lang pakanon og panos. O mo nang gihisgutan din walay pasudlon nitong nagbatasan sa malaway o sa pagpamakak. Kining mga mahugaw nga nagpakasa o niya nagabatasan sa malaway o kining pagkabakakon. Kana bang tigpapritin, tigpakaaron ingnon, mga bakakon nagabatasan sa pagpamakak, kundili sila lamang nga nahisulat diha sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Busa bugtong makasulod didto sa gingharian sa langit, kan sa ngalan naan sulat diha sa basahon sa kordero, basahon sa kinabuhi, the Book of Life. Pero dinhi ang gihisgutan, giseryoso pagpasabot nga walay na pasudlon dito nagabatasan sa pagpamakak. Diin man ang tao maila o sa unsang butang nga mabasihan nga kanang tawhanaa bakakon siya. Kay klaro ra bagyod ang gihisgutan sa Biblia nga dili pasudlon didto ang nagabatasan sa pagpamakak, malaway. Unya unsa may basihanan o makita nato nga gipasabot dinhi sa Biblia nga kanang tawhanaa bakakon siya. Kung atong basahon ang naunang Juan Kapitulo 2 versikulo 4, nagsulti din nga nag-ingon, siyang magaingon ako nakaila kaniya, apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Ang Biblia nagpasabot nga kung bisan pag nangalagad kas Ginoo, kunuhay nakaila kang Kristo, miangkon ka nga ikaw Kristohanon. Pero kung wa ka magbantay sa kasuguan, bakakon ug walay kamatuoran. Giunsa pag-ila o pag-isip ang tao nga siya bakakon kung wala magbantay sa kasuguan? Giunsa ang tao pag-ila o pag-isip nga siya wala sa kamaturan kanang tao nga wa magbantay sa kasuguan? Busa bisag kapila ka pa magbandilyo sa pangalan ni Kristo, bisag kapila ka pa magbandilyo kunwari sa pulong sa Ginoo nga imong ginasulti, pero ang imong ginasulti sukwahi sa gipasabot dinis Biblia, apan ang Biblia nagsulti nga kung kini siya wa magsunod sa kasuguan, bakakon og walay kamatuoran. Ang Juan 14:6 ang kamatuoran mao si Kristo, og ang nakapahimong bakakon ra gyud sa tao kanang wa niya pagsunod sa kasuguan. Og ang gihisgutan sa Biblia, tandaan nato nga ang mga bakakon kadtong wa magsunod sa kasuguan og kini siya matud pa dili makasulod didto sa gingharian sa langit. But ipasabot ang wa magsunod sa kasuguan sa Dios. Ug ngani kung atong asa man ni sila kay dili man makaadto sa gingharian sa langit. Kung atong basahon sumala sa gihisgutan dinhi sa Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 8, nagingon,
apan ang ilang mga apan alang sa mga talawan ya kalom ni kanang gipasabot dinhi nga talawan kini bang mga taong nakasabot na nakadungog na sa pulong sa Ginoo, nakasabot na unta pero dili lang sila makapangalagad sa Ginoo sa husto kay unang-una ang ugangan dili mosugot, ang ginikanan di mosugot o ang mga anak dili mosugot. Niadtong miaging adlaw dun ako'y gikaistorya murag yakuan man tingali to adtong Domingo. Ingon niya nga maminaw mabidiha sa inyo ha sir kay kami god may mga pangidaron naman mi naa na lang gyud mi sabay kay lisod man pud lagi nga magsigita og pahuhayahay aron malingaw ta unya madakpan ta. Minaw mis inyo ha kasabot man gyud mi pero kami gud sir mga tiguang nami mga apply mig trabaho di na mamidawaton kay mga senior na god unya naa po migi maintenance pud sa akong asawa nga tambal ang nagsuporta namo sir ang amo na lang anak nga tuwa sa kanang Dubai unya sila tong mag-asawa mooy tuwa dito mooy nagsuportar namo og unya among giingnan nga okay ba mong mobalhin mig tinuhuan ning ingon man ay nalang gimog balhin-balhin kay mga tiguang na mo wa na mo'y angay nga mobalhin og tinuhuan pabilin na lang mo sa inyong namatan og mahayag pero lisod man sir og di sad mi mo patuo sa among anak tungod kay sila man gyud nagsuportar namo matagbuan sa pagkaon og sa among tambal budlay na kaayo mo na ang rason mo ning gihisgutan mga talawan apan alang sa mga talawan og sa mga dili matinuohon og sa mga malaway alang sa mga mamumuno unsa man ning kuan pasabot mamamatay tao kana bang tao nga wa magsunod diha sa napulo ka sugo mamatay mamumuno unang sayon-sayonon las uban nga wa na nang sugo pero imong susihon dinhi sa Biblia bisan pas bag-ong tugon nagpasabot gihapon sa mga kasuguan nga nanay sulat sa napulo ka sugo mga mamumuno og sa mga makihilawason kini bang mga tao nga magsig ang huna-huna naara gyud sa pagpamutakal makihilawason kaning pakighilawas gitugot nas Ginoo kinahanglan legalidad sa bana og asawa pero ug mao naman lang nahimo o nimo nga nakig-ismiringhoy ka sa dili nimo kapika sa kinabuhi dili nimo bana o dili asawa gikonsiderar ka og unsa man makihilawason unya matud pa dinhi og sa mga lumayan na ay mga tao nga sa didto ko skuan sa didto ko sa kananaang Manila nasaka ko dito sa kinini ang Victory Mall sa Caloocan City naa dito'y area nagtan-aw nako naglinya man ang mga kasagaran gyud napoy mga tiguang naa say mga batan-on pero kadaghanan gyud mga batan-on nga magpatag-an sila kini mga fortune teller ba magpatag-an sila sa ilahang kaugmaon. Unya gitan-aw nako dito sa bildo naa man dito'y gibutang gayuma para sa pag-ibig. Naa dito'y mga unsa-unsang gikinahanglan nimo. Unya bayran nimo imuhang paliton ko pastilan. Mao man ang gisgutan sa Biblia ang mga unsa? Mga lumayan. Unya gisgutan og sa mga magsisimbag mga Dios-Dios o naagahapon is na po kasugo. Unang sugo nis na po kasugo ning di magbuhat og larawan og linilok unya nag-ingod dinhi og sa mga tanang mga bakakon buti pasabot kadtong malinapason sa kasuguan kay ang giilang bakakon sumalas ng Juan 2:4 siya nga mag-ingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo kini siya bakakon ug wala kaniyang kamaturan busa kanang tawhana nga wa magsunod sa kasuguan sa Dios matud pas Biblia bakakon og klaro dinhi nga magsimbang mga Dios mga lumayan makihilawason mga bakakon matud pa dinhi ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Nganong naghisgot man ning ikaduhang kamatayon? Kaduha ba di ay mamatay ang tao? Yes, ang unang kamatayon sa tao kabayaran sa sala, sumala sa Roma 6:23.
ang ikaduhang kamatayon human sa usa ka libo ka tuig diin ang tao maghatag siya og kuon na ni kanang silot sa iyang mga binuhatan motong ikaduhang kamatayon nga ang tao mga himo na unyang abo. Sila mo nang gitawag ikaduhang kamatayon. So dinhi gitin-aw sa Biblia ang dili makasulod sa gingharian sa langit ang ngilad og mga kinaiya, ang malinapason sa sugo sa Ginoo, nagsimbag mga Dios-Dios, mga mamamatay tao, mao nagisgutan nga dili makasunod didto sa gingharian sa Dios. Naunsa pagid ang gipasabot dinhi sa Biblia kung atong tan-awon sumala sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 ngadto 21, mao ni ang gihisgutan dinhi ni Apostol Pablo, dapat ninyo ning pansinon. Nag-ingon dinhi og dayag kaayo ang mga buhat sa unod nga mao kini pakighilawas. Kung atong basahon diri dia ning Biblia ang pulong sa Dios, nag-ingon dinhi ganing pakighilawas nga dili sa kaminyoon. Unya naging pakighilawas. Unya sunod gingon dinhi kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Dios-Dios, panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabubho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahakhak, ug ang mga mutang nga maingon-ingon niini. Pasidan-an ko kamo sama sa ako ng pagpasidaan kanyo kaniadto nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa Dios. So kining mga butang gisgutan nini hilabihan di ay ni kabugat diha sa tubangan sa Ginoo usa ka seryosong pagpakasa nga ang tawo nga nagpabilin dinhi gihukman ng daan nga di gyud makasulod sa gingharian sa langit. Sama ning gisgutan mga pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Dios-Dios, panglamat mga dinumtanay, pakigbingkil, pangabubu, kapungot, iyahay, sinupakay, kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahakak, ang maingon-ingon ini, pasidan-an ko kamo sa mas ako nagisulti kanyo kaniadto nga ang nagbuhat sa maong mga butang dili magapanunod sa gingharian sa Dios. Unya kinirabag yung paghubog-hubog bisan asa ka gid mulingi umutuyok bisan asa kang lugar mo adto makita nimo kadaghanan ginhitabo na ang bana o asawa, ang anak o ginikanan hilabihan ka mga palahubog na. Unya kung imong tan-awon ang Biblia, matud pa nga kining na ang nagbuhat ni ining mga butanga dili makasulod didto sa gingharian sa langit. Nan karon kining mga butanga karon pa lang dapat nagani unta Brother Mamir nga ang tao mulikay mahitungod niini. Kung atong basahon pa og dugang pa sa unang Korinto 6:9 ug 10 nag-ingon dinhi, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili magapanunod sa gingharian sa Dios? Timan-in nga ang mga dili matarong dili makasulod sa gingharian sa Dios. Nan unsaon man nimo pagka ila nga kanang tawhanaa sa pananaw sa mga matas Ginoo dili matarong. Nag-ingon ni ayo kamo pagpalimbong walay makihilawason. Nagtuo ka sa sige nimong kabutakal og kanang butang nga wa na seryosohas Ginoo, kanang pagka makihilawason, unya tigsimbag mga Dios-Dios, nagtuo ka sa pagsupak nimo sa unang sugo, dias napulo ka sugo, nga di ka magbatog mga larawan o mga linilok, di ka magsimbag Dios-Dios, dili na seryoso sa atubangan sa Ginoo, moingon mong didto ras Israel, moingon mo nga iras mga Hudiyo, nga gisgutan ning mga sugo, sugo ni nga naas napulo ka sugo. Unya kung ato pang basahon, mga mananapaw, timan nga kanang di ka manapaw naa nang suguas na pulo ka sugo. Unya yano-yanuhon lang ingon nga wa na sa bag-ong tugon, uy dili na madala na wa na gikauyuni sa Ginoo dinhi sa Biblia. Mga mananapaw magunay ang masig ka lalaking masig ka babae. Nganuman ang tumboy babae mangitag babae. Ang bayot lalaki mangita og lalaki, mo ning gisgutan magunay ang masig ka lalaki masig ka babae. Unya gisgutan nini mga kawatan,
busat naa pagyud diha sa bag-ong tugon kanang kasugong na po kasugo kay naa maning dili ka mangawat unya nganong mo ingon man nga wa tay labot didto ras Israel sunod o mga dalo o mga palahubog kining paghubog-hubog butang na nga wa nagyud na seryosoha sa taron babae man o lalaki kadaghan ako makakuan kadaghan ako kita gyud nga gihimo na ngani bisan pag mga estudyante dinhi lang sa bugo natural man gyud na may gipaluap ko diha kay dunay nag-text sa ako nga kananaang paadtuon sa ilang boarding house mga estudyante so ning adto ko didto pag adto na ko sa ilang boarding house kay didto naman pod ang ilahapod nga gawa sa ilang mga boardmate diha duna pod sila mga amiga nga tuad didto unya ning ingon ang usa sa batan-on nga mauni ang akong kuya si Kuya John ako ning gitiksan nga paanhion kay maminaw ta og Bible unya nagtan-aw ko nga pastilan gyud ning mga bata giingnan naman hinuon ko sir tagay ta sir ang sa mga lalaki anang termino mag-inom ta pero sa mga babay tagay mo nga dili na mahitabo nga kana ibaliwala lanas Ginoo kay matud ba ni mga palahubog o mga tigpasipala kana bang tao nga magyama-yama lang sa isigataw magpasipala og sulti pastilan di na dias tubangan sa Ginoo bugat kana sa tubangan sa Ginoo matud pa tigpasipala o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios suwa gyoy kahigayunan nga kining klasihas mga taong nagbuhat sa ni nga makasulod dito sa gingharian sa Dios pamatii pa ninyo og dugang pa ang gihisgutan sumala sa buhat 13:12 ngadto 14 adili buhat Roma 13:12 ngadto 14 ni ay gihisgutan dinhi ni Apostol Pablo matud pa dinhi 13:12 ngadto 14 nagingon ang kagabihion talitapos na ug ang adlaw nagsingabot na busa isalikuay ang mga buhat sa kangitngit ug isuloob ang hinagiban sa kahayag maingon nga sa maadlaw magkinabuhi kita nga maligdong dili sa mga paghudyaka bahakhak ug sa mga paghubog-hubog dili sa pakighilawas o kalawayan dili sa pakig-away o pagpangabubho hinunoa isulob ninyo ang Ginoong Hesukristo ug ayaw kamo pagtagana alang sa unod sa pagtagbaw sa mga pangibog niini kining kailibgon kay nagtuo lagi kang duulunon ka kay gwapo unya timan nga seryoso kining gihisgutan din his Biblia unya nag-ingon gani kay wa ta masayod kung kanus mo balik si Kristo ang gihisgutan sumala sa Mateo 24:44 busa kamo usab kinahanglan mangandam kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala ninyo dahuma busa brother Mamer uban sa tanang naminaw karon inyo nang nadungog og nabati ang butang nga ang dili makasunod didto sa gingharian sa langit. Hinaot nga inyong nasabtan ang mga binhi sa kamatuoran. Sa dili pa muiban ko ani magadaghan naman ang mga text. Okay, maayong gabi ninyong tanan diha Brad sa station alang sa texter. Ang unod og dugo dili gayud makasulod sa langit. Ang madunot ra dili makapanunod sa walay pagkadunot. From Gihulngan City, salamat kayo sa pagbasa Brad and God bless you. Daghang salamat po Brother Cesar Elguera. Once again, congratulations sa inyong pagdawat sa bautismo last Saturday. Okay, ato ning basahon pa niya na usab ko Brad John dia ang inyong suking listener si Elmer sa Takop. Oy Brother Elmer, naa kay pangutana baya pero to lang niya kang tiksan ha Brad Elmer kung tubago na ni kay di amanggoy mga pangutanang na prioridad nato. May gabi ini mo diha Brad Elmer sa Takop. Hello Kuya John, maayong gabi naminaw na sadmi sa inyong program Kuya and great kus mga Dilaw family diha sa Nailon nga always naminaw and sa akong maguwang Kuya. More power and God bless nimo ana. Stay safe and stay healthy. Agikan ni kang Miss Milani Perez unya
salamat sabdi ay no sa imong maguwang si Sir Brian Perez man siguro ang gipasabot nimo day Milani nya sir, thank you gid kaayo sa imuhang kanini ang kuan imuhang pagtabang. Okay, ni apat tay basahon, last text nga akong basahon kay nag-apas ta sa oras. Sir, doon ako ipapangutana madiini. So di na lang taan ni usa maghatag usag atensyon no as of now kay naamay atong gitubag katapusan ron kang Brother Mamer. Well, pastor, pwede bang matan-aw nimo diha ang ato ang mga viewers? Okay, salamat Brother John no nya ato sa ning basahon ug una ang atong mga viewers nga view nga wala maghatag og message nga igo lang nag-send og mga pag-likes or emoticons aron sa pag-recognize. Di ana kig-uba nato 31 ni kabuok. Ay, naunsa man. Gana ganin doon na kadaghan na. Oh, niwa pa nilabot sa mga comment. Di karon nakig-uba nato sila si Florida Amores Sigarino. Onya sa Australia diaw sab si Ma'am Jing Oslington, diaw sab si Ma'am Linselin Pedrano diha sa Anunang, diaw sab si Giller Pakana, Hazel J. Itchizin, diaw sab si Ma'am Shirley Fuentes Alconten, Lobilio Masibag, Catherine Miranda Bernas, Arman Barcinas Estrella de Neiga, diaw sab si Ma'am Ellen Joy Lidisma. Diaw sab si John Ray Punay sa Kuwait, diaw sab si Nicole Shane Batchansila der diaw sab si Rosalito Mabini, Mel de la Cruz, Ruel Tumakas sa Iloilo, diaw sab si Eunice Turo, Aster Aida Tirana, Arwel Dieldo Aquino, Rosel Manginlaud Agbot, Jonel Silat Silagan, Nestor Rapanan, diaw sab si P1 Warin Kugal sa Manila. Ay sir, may gabi ini mo diha sir, Warren Kugal onya, kumusta nimo diha onya ipangumusta sad mi ni General Dibold Sinas. Onya diha sab si PJ Colastre, Sinyo Moniz Tiquilio or si Brother Dondon, Robelin Villaganas Necesario, Roger Sagundo Raico, Gritchen Novela, Vincent Etorma Bistar. Onya diha sab si Christine Naval, Garlic Vine, nya diasab si Mary Grace Vargas Mongkada. Nya din hisab sa ato ang mga naghatag og message diha karon sila si Arwil Diel Aquino, yang message mayong gabi mga igsoon. Diasab si Brother Bibel Masibag, good eves pastor sa inyong upat. Diasab si Rosalito Mabini sa Nazareth, good PM pastor, God bless sa inyong program. Diya pa'y sumpay, palihog ko great sa akong family ug sa tanang igsoon didto sa Magay Church, Bantayan Island. Usab sa akong Papa Rolly Tumabini na tuwa karon na assign sa San Fernando, Cebu. God bless diha sa inyo buhat. Nya diya usab si Raimundo Gaviola diha sa message, God bless. Brad Raimundo, maayong gabi inyo diha, kumusta mong tanan? Diya yung message, God bless. Jesus is our hope team and more power. We are watching your live program. Salamat kayo sir sa inyong pagpanood. Nya diya sab si Baruman L murag iyahang message murag reaction ni sa pagkakaron ingon siya diri kinsa man ang kasuguan ang inyong gibantayan kay Kristo or kay Moises. Ang kaning na po kasugo basing naghunahuna kang Moises na iya nas Ginoo gisulat nas Ginoo dura ka papan nga bato sa iyang kaugalingong tudlo, tapos niya pagsulat ani gihatag niya ngadto kang Moises. So directly kanang imo pangutan na kinsa ng kasuguan yung gibantayan kay Kristo o kang Moses, iya ni sa Dios. Si Kristo nagsugo tumano ng mga sugo nas na po sugo, Mateo 19:16 hanggang 19. Okay no nya wa man po isugo si Moses nga gipa-implement no katong mga seremonyalo gikan putos Ginoo. Onya kanisang Ten Commandments gikan gyapon ni Ginoo, Brother Baruman L. Onya may pagduha-duha ka basaha ang Deuteronomio kapitulo 5, mao na ang pagsubli sa napulo ka sugo. Mo nang ato pong gisunod dinhi. Okay, salamat kay no nya diya sab si Mel de la Cruz.
Mayong gabi ninyo tanan, brothers, uban ni Pastor from Antipolo SDA Church. Okay, salamat kay sa inyong pag-view diha sa Antipolo og sa pagpaminaw. Diha sab si Brother Ruel Tumakas sa Iloilo. Ayahang sent nga picture, I'm listening. Diha sab si Martin Tanadora Carmelo. Ayahang message, we're watching from Tabudok, Talisay City. May gabi sa taga-Talisay. Mao ni ang bana ni Kuan, Biki Pikit-Pikit version. I see. Oh, Ang apelyido ni ron? Ano sa? Carmelo ang apelyido. Carmelo na usab na daing apelyido ni David. Niya diya Subster Aida, yang Mrs. Good evening sa inyong upat diha. Ya Libby, ya John, Pastor Merjon og Pastor Bro Joel og sa tanang mga igsuunan og kahigalaan nato nga nagsunod permi sa atong programa. Regards me sa among gidikanan diha sa Kalambua, San Remigio, nga silang Mama Dercilia, Papa Sergio Tirana. Regards sa mi sa ilang Auntie Frida Malinaw diha sa Dayhagon, Medellin. God bless us all. Okay, salamat no. Niya diha sab si Exar Lite. Ang iyang message, good evening ninyong upat. Kumusta day ko sa taga Toboso, Negros, Purok, Malinawon. From Exer to. Niya diha sab si Broman L, ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay kay kinsang sugo, Kristo or kay Moises. Kang Kristo gihapon na brother, sa Ginoo gihapon na brother Broman L, kay kanang adlay papahulay nga basig nakabasa ka diha sa Oseas 2:11 nga giwala na dili na ang ikaupat nga sugo sa Ten Commandments katunang mga pahulay nga iya sa ceremonial law. Kay daghan manggog mga pahulay ang gilista diha sa Levitico 23, brother Baroman L. So kung gusto jud ka nga magpakisayod mahitungod diyan na ato lang ng tubagon unya ang dugang ang imuhang pangutana. Okay, diya sab si Edwin Iscario. Mayong gabi sa ninyo tanan, Pastor. Lihog ko greet sa taga Kaungkod, sila Teolino, Tayaktak, Brad Nibal, Almonicar of Yaza family. Salamat, Pastor. Diasab si Crisanto Tatoy, ang iyang message, good evening, Pastor. Paki-greet ko sa mga SDA diri sa Barangay Di Oro, Butuan City. Diasab si Baruel Tumakas, iyang message, ang pulong sa Dios, duhay sulab, sumala sa Hebrehanon 4:12. Ang isang sulab maghatag og kalawasan kung tumanon, apan ang isang sulab kung dili tumanon mo resulta usab sa kalaglagan. Okay, salamat kayo, Brother Ruel no. Unya madto ta sa unahan mga higala sa paghatag og dugang pagtagad mahitungod sa pangutana nga pipilanan ni kagabi atong gi hatagan og katin-awan. Unya karon diya natas katapusan. So atong hisgutan karon kung kinsa man ang dili pwede makasulod sa gingharian sa langit o nya kinsa ra pod ang pwedeng makasulod didto. So ato nang nahibaw-an nga gipatin-anan ni Brother John ganina nga ang tanan nga mga matinumanon mao'y angayan didto sa gingharian sa langit og ang tanan nga mga masinupakon dili angayan didto sa gingharian sa langit. Kung atong basahon ang Libros Pinadayag 21 bersikulo 27, mao ni gisgutan mga higala nga ang tanan nga may ingon ini or mahugaw nga kinaiya di gyud makasulod didto. Ato ning basahon na 27 apan walay bisan unsa nga mahugaw makasulod sa syudad o bisan kinsa nga naghimog makaulawng buhat o nagbakak, ang pasudlon sa syudad mao lamang ang mga tao kansa ngalan na hisulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. So dito sa balaang syudad mga higala or sa langit kung ato nagyong pamabuan og tuki, wa gyoy laing pasudlon didto. Katurag yung nagmatinumanon diha sa tubangan sa Ginoo. Gisaysa ni Brother John nga ang mga nagkinaiyag dili maayo panglitan sa daghang mga bisyo, pero sa pagkakaron mga higala kung dunay tay bisyo ug may plano sa tang muundang o napamantay tsansa nga makahimo kay wa pa man masira ang kaluwasan samtang ang panahon na apay gitugot kanato og samtang buhi po usab kita aduna pay tsansa sa kaluwasan. Kaysa ikaduhang Korinto 6:2 nagisgot man diha nga karon ang adlaw sa kaluwasan. So kung nagplano ta mga higala sa diha nga ato nang nasayran nga ang nagbuhat og dili mayo dili makasulod didto, atong usbon ang dagan sa atong kinabuhi. Sa dili pa nako ihatag ang dugang panahon sa nagsunod nato, akong basahon atong viewers ni
sulod. Miriam Lagarisa. Aya message, mayong gabi sa inyong tanan. God bless you always. Paki-greet ko sa akong parents, si Mama Methylene Lagarisa ug si Papa Joseph Lagarisa ug sa tanang mga kaparentihan diha sa Anislaga, Naval Biliran. Salamat kayo. Tuwa man ni sa salamat, no? Saudi, Pastor, no? Oo. Akong ihatag ang Ma'am, salamat din, ma'am. Nahinumdum ko. Nagpadala kag load diri sa ako 300 pesos. Thank you so much, mama. atong ihatag ang dugang panahon kang Brother Levi. Okay, digang salamat, Brother Joel. Ato din i-greet og happy birthday si Ma'am Los Vasco, no, nga nag-birthday karon. Og hapon, belated happy birthday, ma'am. Ikaw 83. Mito no? Murag 83 ang iyang panuhigon. So, belated happy birthday. Hinaut pa ng Diyos, magpanalangin kanino, ma'am. Oh, happy birthday, mami. Los Pasco. Anya, kumusta po da, Daddy Eddie Pasco? Okay, ato ning basahon ang pipila ka mga text. Sus, igo man ko ana sa una, Brad. Palahubog, sugarol. Si Amay ni tinod ni, kinis Brad Amay sa una. Inguna na ang iyasad na kahimtang sumasayang testimony kay kinisiya nakabig pulis pag-alagad si Ginoo through radio diha sa San Jose, no? Sila uban siyang tibok panimalay Adventist na nga din pag-isa pangutana man at alam lain ng pangutana. So ito pa mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana atong gi-continue karon o kinsay pasudlon dito sa langit, mga higala. So matinaw na kayo nga ang pasudlon dito sa langit ang kadtong mga taong matinumanon, kadtong mga tao nga matinud-amon nga nag-alagad ngadto sa Ginoo, kadtong mga tao nga adunay pagtuo ngadto kang Kristo Jesus kamunay gisaaran. Kay sa panahon nga gipangutana sa San Pablo sa unang panahon sa mga katawhan sa mas buhat 16:31, unsay buhaton aron maluwas uban sa panimalay. Ang tubag ni San Pablo, tumuo kang Ginoo aron maluwas ikaw uban sa unang panimalay. So kining mga tao ang pagalawason sa Ginoo kadtong mga taong mituo o niya misunod sa Dios kay nagsugo siya nga ipatuman ang iyang mga sugo. Mabito hinungdan sa nakasulat sa Pinadiyag 14:12, ani-ani ini ang agda alang sa pagkamay ng tuson sa mga balaan, sila na nagbantay sa mga sugo sa Dios og sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Ang mga balaan higala naghiskriptihan nga ani-ani ini ang agda alang sa pagkamayan tuson sa mga balaan. Kining balaan naghisgutan ni Pinadiyag 14:12, gayon sunahan na nagbantay sila sa mga sugo sa Dios og sa tinuoan ni Ginoong Hesus. So aron pa usas mga katawhan nga makonsiderar nga tao sa Ginoo, ang atong buhaton higala bantayan nato ang mga sugo sa Ginoo tungod kay si Kristo mismo nagsulti. Gisgutan ni Brother John ganyan Mateo 19 nga kung buot kang musulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. So muna yung mensahe ni Ginoong, tuo tamiya o niya tuman ta sa sugo. Karon nga may opposite nga mensahe, tuo kas Ginoo pero dili na magtuman sa sugo. Kanang pagkasultiha opposite na sa gisulti ni Ginoong. Wa mahiwayo na sa gisulti ni Ginoong. Mabito hinungdan nga daghan kayo karon nga nagtawag og Ginoo pero wa nagtuman sugos Ginoo. Ngunang sa atong mabasa higala sa Mateo 7:21, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa ginharian sa langit, kundili kadto lamang na nagtuman sa kaubuton sa akong Amahan nga naa sa langit. Daghang nagtawag apan dili tanang nagtawag makaadto didto.
ang padawinin dito ang pagtuon mahigala kadtong mga taong nagtawag o niya nagtuman sad. No, so kung naghandom pa nga usa pas makatawhan nga pagapilion o pasudlon sa langit ng pulayanon, di kinahanglan di ay ang pagkamatunumanon kay kita rin nagtuo naman tas Ginoo nga ato maluwas tuhuan nato sa bagyang gisulti nga patumanon pa dili ka pasupakon kay masinupakon kay pa sa subo higala nagingon na ba mo ng Juan 3 versikulo 8 kadtong nagpakasala naglapa sa subo og iya siyawa. So akong hatag ang panahon ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Levin. Adias Brother Will tumakas ang taong nga musulod sa langit o ang maluwas kanang taong makasala nga naghinulsol o mahinulsulon o ang tao nga dili magsulod sa langit o ang dili maluwas kanang tao nga dili matinuhon o dili mahinulsulon. So wa naman tayo manghigala ana tong team song. Higala magampo kita dalang panan og makagagahom nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangini ang tanan nga nagapaminaw, ginapangayo namo kini tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga among manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kanginan. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Okay, kini si Brother Levi Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.